Ang Genesis nagkahulugan og sinugdanan. Ang Genesis mao ang unang basahon sa Biblia. Ug nagsaysay kini sa sinugdanan sa sugilanon may tungod sa Dios. Sugod sa giunsa pagbuhat ang kalibutan, gipakita sa Dios ang iyang gugma diha sa iyang pagbuhat sa mga kahoy, sa mga mananap sa tibuok kalibutan ug sa mga tawo niini. Apil ka. Apan ang mga tawo wala mosunod sa buot sa Dios nga ilang buhaton. Kini nga pagsukol gitawag sa Dios nga sala. Ang sala nagdalag kamatayon, busa nagplano ang Dios sa pagluwas sa katawhan gikan sa ilang mga sala. Sukad pa sa sinugdanan, giplano na sa Dios nga ipadala ang iyang anak ingon nga atong manluluwas. Namuhat ang Dios. Matud patud diri. Sa pagsugod sa Dios, pagbuhat sa kalibutan ug sa nanang butang sa kalangitan, ang kalibutan hawang ug wala hitsura. Ang kadagatan gitabunan sa kangitngit ug ang Espiritu sa Dios naglihok ibabaw sa katubigan. Unya miingon ang Dios, mutungha ang kahayag ug mitungha ang kahayag. Nahimuot ang Dios sa kahayag nga iyang nakita ug gilain niya kini gikan sa kangitngit. Ginganlan niyag adlaw ang kahayag ug ang kangitngit ginganlan niyag gabii. Milabay ang kagabhion ug miabot ang kabuntagon. Mao kadto ang unang adlaw. Unya miingon ang Dios, mutungha ang usa ka wanang nga magbahin sa katubigan ug nahimo kini. Pinaagi sa gibuhat niyang wanang, gilain sa Dios ang tubig nga didto sa ibabaw gikan sa tubig nga dinhi sa ubos ug nahimo kini. Ginganlan niyag langit ang wanang, milabay na usab ang kagabhion ug miabot ang kabuntagon. Mao kadto ang ikaduhang adlaw. Unya miingon ang Dios, matingob sa usa lamang kadapit ang tubig ubos sa langit. Mitingob sa usa lamang kadapit ang tubig ubos sa langit aron motungha ang yutang mala. Ug nahimo kini. Ginganlan sa Dios og yuta ang mala ug ang tubig nga nalain ginganlan niyag dagat. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat. Unya miingon siya, moturok sa yuta ang nagkainlain-laing mga tanom, kadtong may binhi ug kadtong mga kahoy nga mamunga ug nahimo kini. Busa biturok sa yuta ang tanang matang sa tanom. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat. Milabay na usab ang kagabhion ug miabot ang kabuntagon. Kadto mao ang ikatulong adlaw. Unya miingon na usab ang Dios, mutungha ang mga iwag diha sa langit nga maoy magbulag sa adlaw gikan sa gabii ug magpaila sa pagsugod sa mga adlaw ug sa mga tuig ug sa mahinungdanong mga panahon. Mudan-ag kini sila sa kalangitan aron paghatag og kahayag sa kalibutan. Ug nahimo kini. Busa gibuhat sa Dios ang duha ka dagkong iwag. Ang adlaw nga maoy maghatag og kahayag sa panahon sa adlaw ug ang bulan sa panahon sa gabii. Gibuhat usab niya